kamatuoran makaplaga nato dilis panaghanay sa mga tao nga sakop sa panon kundili sa nasulod sa Biblia. Kay kung panaghanay klarong sultis Ginoo, Matthew 7 versikulo 13, sulod kamo agis pultahan nga sigpit kay dako ang pultahan, sangkad ang dalan, padulong sa kapildihan or padulong sa kalaglagan. Unay mga kumatuoran, musukwahi na gani kadiha, mutuo ka na gani lain gawas kang Isos, mubasa ka na gani or muwali nga dili nagikan manukad sa Biblia, or musulti ka na gani nga walay kasuguan, di na kamatuoran. Ano man, isultis kamatuoran, ari manukad sa kasulatan. Karong gabi una, another very interesting topic. Tingali mo ingon mo, unsa man na imong topic ron pastor? Propesiya sa babae sa pinadayag. Ay, babae. Unsa may babae? Well, babae. Kamo. Ang mga tugbang sa lalaki. Apan simbolo kini nga tagna kay importante kaayo kining propesiyaha. Angay gining mahibawaan sa tanang mga tao, ilabi na gyud ang nahibalo nga dunay Dios nga buot nga kita maluwas, kay nahibaw pud ta nga doon na puyaw kaaway sa Dios nga buot nga kita malaglag. Pirmi na silang nag-ilog nato sama sa ato ng naisgutan sa milabay nga pipila ka gabi sa atong pagtuon. Karon ang atog yung hisgutan actually, ang pagsubay unsa manggit tinuod nga iglesia, unsa manggit tinuod nga pundok, matod pa sa libro nga The End of Religious Controversy, page 95. Sa ako na ning gihubad sa Bisaya, adunay usa lamang kanahiangay nga mangutana nga pangutana nga mao kini, unsa man ang tinuod nga iglesia. Kung sa ato pa ni lain nga pagkapinulungan, unsa may tinuod nga relihiyon. Kung matubag kini nimo, masulbad ang tanang pangutanas lantugi sa relihiyon nga nakapaukay sa daghang mga tao sa kalibutan. Kung masulbad na nimo, marisolve na nimo sa imong hunahuna, apan ang pangutana niining kapin sa 4,000 ka mga relihiyon nga na rehistro sa kapin sa 200 ka mga nasod sa kalibutan, asa gyud ka ini tinuod or pulos magyud ka niyas Ginoo. Ato na nang naisgutan sa milabay nga mga kagabion, naisgutan na nato nga kanang 4,000 ka mga simbahan nga relihiyon nga narehistro, dili gyud mahitabo ang maingunta kana tanan pulos insakto kay nagsulti man ang Biblia ni ana. Ato ni ingon sa Episo 4, versikulo 4 ug 5, dunay usa lamang kalawas, usa ka espiritu, maingon nga dunay usa lamang ka paglaom, nga alang niini gipanagtawag kamo, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Nag-ingon po sa Juan 10:16, pinulungan ni Ginoong Hesus, ako adunay ubang karniro nga wala sa sunod sa akong turil. Daghang turil, ang turil representasyon sa pundok sa mga tao, mituog Dios pero lain-laing turil. Apan ang giingon sa Dios sa 1:16, usara ako ka magbalantay, usaray akong panon. Nakatagtuod ang iyang mga karniro, tuas daghang panon, pero ingon siya, daghang kog karniro, tuas ubang panon, pero usaraman ang akong panon, kay usaraman ko ka magbalantay. Napaydugang nga teksto nga din inyo makita sa screen, nag-ingon sa 1 Corinto kapitulo 13 versikulo 40 ug versikulo 33, ang atong Dios dili Dios sa kalibog ug sa kasamok. Dios siya sa kahusay, Dios siya sa kaligdong. Dili siya ang naglibog-libog sa mga tao. Nangutana ang mga tinunan sa Ginoo sa Matthew 13, usaraman ka klasis binhi ang imong gisabuag, nganong daghan mang nanurok nga dili mao ang imong gisabuag. Ang tubag niya ni Ginoong Hesus sa Matthew 13:38, buhat ka na sa kaaway. Ayon mo kalibot.
Ang Dios mo'y tighatag sa pagpatinaw, ang yawa mo'y tiglibog-libog. Mauna siya ang nahitabo sa atong kalibutan. Muna nga, karong gabi una, atong tubagon kining pangutanaha base sa napadayag sa kamatuoran. Ang ubang kong mga tao mo ingon nga, diri lang ko ini, nga pagtulunan, kay daghan mi. Ako lang mong sultihan. Ang padaghanay, dili mo ibasihanan sa kamatuoran. In fact, kung tanaw ninyong Biblia, ang panon sa Dios, sukad kaniadto hangtod karon, pirmi gina, gamay nga panon. Gamay, minoriya gisiya. Panahon ni Noe, linibo naman ang mga tao. Pila ramay ni suod sa arka, walo ra kabuok pamilya ra ni Noe. Sa panahon ni Abraham, pagkadaghanas mga tao, pila ramay ning sunod kang Abraham. Sa panahon ni Moises, pila ka milyon na ang mga tao, apan pila ramay naluwas, gamay ra kaayo. Bisan sa panahon ni Ginoong Hesus, minilyon na ang mga tao sa Roman Empire, apan pila ramay diha, dayon niyang kayab paingon sa langit. Human siya mabanhaw, sumala sa Buhat Kapitulo 1, 120 ra kabuok. So, kung inyong subayon ang kasaysayan sa katawhan sa Diyos, pirmi ka ng minoriya. Buti pasabot ni Ana, ang kamatuoran wala madeterminar pinaagis labing daghan o sa labing dagko. Dili na mo'y basihanan. Kay napoy ubang tao nga moingon, Pastor, ang pinaka hinungdan yun nganong diri na lang ko, aning pagtuona, diri na lang ko ining grupuha, diri na lang ko ining relihiyon na, kay mumanggunay akong namatan. Ari na lang ko pagkamatay. Kana nga pinulungan, muna'y pinakakumon. Labing daghan sa mga tao, mga tarungan nga, diri na lang ko, kay mo manay akong namatan. Pero delikado ba yan na? Pananglita, di akong, kung natao ka nga Buddhist, dili na lang ka mangitag paagig, tinuod ba ang Buddhism or dili? Bisag asa ka matao, bisag unsa nga pundok imong namatan, may katungod ka sa pagsusis kamatuoran. O giklaro ka nato ni ining simanaha nga ang kamatuoran makaplaga nato dilis padaghanay sa mga tao nga sakop sa panon kundili sa nasulod sa Biblia. Kay kung padaghanay, klarong sultis Ginoo, Matthew 7, versikulo 13, sulod kamo agis pultahan nga sigpit, kay dako ang pultahan, sangkad ang dalan, padulong sa kapildihan or padulong sa kalaglagan. Daghan ang nagsulod agi niini. Na padaghanay, ana kay basis padaghanay na mukuyog kas baha paingon ngadto sa kalayo sa impierno. Nga naman, padulong sa kapildihan, sangkad ang pultahan, kipot ang dalan, daghan ang niagi. Apan, versikulo 14, sigpit ang pultahan, hiktin ang dalan, padulong sa kinabuhi, diyutay ra ang nakatultol ni ini. Diyutay, tungod kay lisod pangitaon? Dili. Tungod kay dili daghan ang nangita. Gamay rin nangita. Matultulan kung pangitaon, dili lisod pangitaon. Sayon ra, apan, labing daghan yun ang mapalabon nga, kontento naman mi dire na lami. Unsaon man yun pagkaplag ang tinuod nga relihiyon kung tinuod nga iglesia. Ato nang makaplagan sa tinubdan sa kamatuoran ang Biblia. Biblia. Nakaroon ng mga tao tungod kay malupig mong gudusahay, kay wa man gyud sila sa Biblia mo, ingon na lang, kami may nagbuhat anang Biblia, tao raman po'y nagsuwat ana, tanang klasis mga tarungan, himuon sa mga tao, para lang dili mga tao mutagad sa Biblia, tao raman may gasuwat ana, kami may nagtigom anang mga libro, ang amo mga katiguangan sa una, ikson bisag, unsaon nilag angkon, di gyud mausab, nga ang kamatuoran, diri manukad sa Biblia. Mauna, gingon din kung ako malangan aron masayr apan kung ako malangan og dugay aron masaylan mo kung unsa ang paggawi sa mga tao sa balay sa Dios nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi, haligi sa patukuranan sa kamatuoran. Mabasa na nimo 1 Timoteo 3:15. Ang iglesia sa tinuod nga iglesia nga iya sa Dios, ang iyang patukuranan kamatuoran. Sa ato pa, ang tinuod nga relihiyon, ang tinuod nga pundok sa Dios,
nagbarog or natukod ibabaw sa kamatuoran. Naon sa may kamatuoran? Aman sa Biblia pod, ni ipipila. Ang kamatuoran mao kini Juan 14:6. Si Jesus miingon, ako mao ang dalan, ako mao ang kinabuhi, ako mao ang kamatuoran. I am the way, the truth, and the life. Muna isulti ni Ginoong Jesus. Og basahon na po nimo ang Juan 17:17. Your word is truth. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Si Jesus mao ang kamatuoran. Matod pa niya sa iyang kaugaling Juan 14:6. Apan sa Juan 17 nag-ingon, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ngano man na, nagkonflikto na ang sinutihan sa Biblia. Si Jesus og ang Biblia, dili. Kay si Jesus og ang pulong maura. Juan 1:1. Sa sinugdan mao ang pulong, og ang pulong uban sa Dios, og ang pulong mao ang Dios. Versikulo 14. Og ang pulong miipon sa tao uban kanato. Si Kristo na, wa may lain. Naapay lain nga pulong nga giangkon nga kamatuoran. Na mauna ang gisulti sa Salmo 119:142. Ang imong kasuguan o Dios mao ang kamatuoran. Muna yung mga kamatuoran. Musukwahi na gani kadiha, mutuo ka na gani lain gawas kang Isos, mubasa ka na gani or muwali nga dili nagikan manukad sa Biblia, or musulti ka na gani nga walay kasuguan, di na kamatuoran. Ano man, ang gisulti sa kamatuoran, ari manukad sa kasulatan. Itong padayon nun ang pag-ila sa tinuod nga Iglesia, pinaagi lamang sa Biblia. Muraigyon ninyong sipyata, si Ginoong Hesus nagsulti sa Mateo nga ang labing dakong sayop sa mga tao karon mao ang pagkawa nila mahibalo kung unsay nasulat sa Biblia. Dakong sayop man ngano man. Nag-ingon po ang Biblia sa lain nga teksto, daghan ang katawhan nga malaglag tungod kay wa sila makasabot sa kamatuoran. Wow, kining mga pulunga. Now, sa Biblia, labi na gyud sa basahon sa pinadayag, may gihulagway, gipakita sa propesiya nga duha ka babae. Ginganlan ni usahay ang pinadayag og istorya sa duha ka babae. Pulos gwapa. Ang usa ka babae na record ang iyang kaagi sa pinadayag 12. Ang laing babae na record po ang iyang istorya sa pinadayag 17-18. Ay mo kalimot. Sa propesiya, kung babae na gani gamiton ingon nga simbolo, ang kahulugan ni ana iglesia. Mga tumutuo, iglesia. Kaya ang iglesia, dili man na building, dili man na gambalay. Ang iglesia, pundok sa mga tumutuo. So dihas Biblia, duha ka klase ang pundok. May tumutuo nga girepresentahan sa babae sa pinadayag 12, may mga tumutuo pod nga girepresentahan sa babae sa pinadayag 17-18. Asa man nato mabasa, pastor, nga ang iglesia gisimboluhan og babae? Na atong ihatag sa inyo ang teksto. Ikaduhang Korinto versikulo 11, kapitulo 11 versikulo 2. Kay ako may pagbati sa Diyos nung pagpangabubho alang kaninyo. Sanglit ugod, kamo ako naman nga gikasaad nga maasawa sa iyang usalamang kabana nga mao si Kristo. Aron ikahatag ko kamo ingon nga birhin nga ulay. Sa Episo kapitulo 5, mga versikulo 21 hangtod sa 25, giingon na po na nga kita mga tumutuo sa Dios mao ang pangasawunon sa bana nga mao si Jesus. Kuya nga simbolo, no? Sa ato pa, ang bana, si Kristo, ang iglesia, ang iyang asawa. Dili na literal nga kaminyoon nga parehas sa banag asawa. Ang relasyon na sa panagkasuod, si Kristo usaray iyang paghigugma adrestra paingon sa iyang iglesia. Ang iglesia pod usaray iyang higugmaon
ang iyarang bana nga mao si Jesus. Mangita na gani silang duha og asa pamanglain, gingalan na nag-espirituhanong panapaw. Muna ang relasyon sa Diyos. Now, kung ang babae iglesia, unya na duha ka babae sa pinadayag. Kapitulo 12 ug sa kapitulo 17-18. Ang babae sa pinadayag, kapitulo 12, gingalan siya putli nga babae. Gihulagway siya nga nagbistig puti, nagtunob sa bulan, ug may purong-purong nga 12 kabulawang bituon ang iyang purong-purong. Unsa man na, ato nang tunaan karon. Na ang iglesia pod sa pinadayag 17-18, hilabihan pod ka daghag dayan-dayan sa iyang kaugalingong lawas. Sa to pa may kaya, sa ato pa dato, sa ato pa makapalit sa bisan unsa nga idugang sa iyang kagwapa sama sa mga unsa nalay pamaliton para alahas, make-up, tanang klase madana niya. Unya siya pod ang kuyaw lang ni ining babae sa pinadayag 17 o sa 18. Kay ginganlan maguni siya babaeng bigaon, maot kaayo. Ang kahulugan sa pulong babaeng bigaon, ang gigamit sa Biblia, ang iyang ngalan, Babylonia. Ang kanang pulong Babylonia, simbolo ka na sa pinulungan sa relihiyosong kalibog. Relihiyosong kalibugan naglibog ng mga tao. Unsa man gituuhan nato? Biblia ba o tradisyon ba nga gipadalang nato ng moy atong namatan? Munang kalibog, relihiyosong kalibugan dili na usa ang gigikanan sa gitudlo. Gipanudlo na ang butang di nagikan diri. Munang naay relihiyon nga gingalag Babylonias pinadayag 17. Gingalan po na sa pinulungang in English og apostate. Ang pulong apostate kung apostata, ang tinuod niyang kahulugan, murag mao, pero dili di ay. Sa ibuti pasabot ana. Murag tinuod, murag Kristiyano, pero dili di ay. Mo nangingalag apostate Christian Church. Nagdag ngalan Kristiyano, nagtudlo sa sinimbugan na nga pagtulunan Kristiyano ug pagano. Mauna siya ang pinadayag 17, na unsa may sugo sa Dios. Pinadayag 17-18. Kung tanaw na to ang mensahe sa pinadayag 14-8, nag-ingon, og misunod ang laing manulunda. Inumdumo, naghisgot ko sa inyo, tulo ka manulunda, nga modalag mensahe sa pasidaan, nga ang tanan tao sa kalibutan ang ngayon makadungog anang mensahiya. Tulo sila kabuok. Ang unang manulunda, nagsuti balik tagsimba sa Dios nga maglalalang. Sabado man abot pasabot ana. Kay maglalalang man ang hinungdan nga usaray simbahon. Balik tagsimba sa Dios nga maglalalang. Munay pinadayag 14:6 og city. Pag abot sa 8, ikaduhang manulunda, ingon ang ikaduhang manulunda. Nagunob na ang bantugang Babylonia. Ang babae nga mao ang nagpainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugaong kaulag. Maot kayo paminahon. Manlimbaot atong balhibo. Ang babae nga gingalag Babylonia sa pinadayag 17 o 18. Duna siya'y dalang kupa. Ang iyang kupa, dunay simbog niya nga bino. Kana nga bino, gipainom niya sa tanang kanasuran, sa daghang katawhan. O ang nakainom niini na nga spiritually nangahubog sa espirituhanong kahubog. Sabi ninyo ko sa kahulugan sa hubog, nawa na sa insaktong patakaran. Ang hubog, bisag main tao, basta hubog na, wala na iyang panimuot. Makasulti na siya bisan unsa, makabuhat na siya bisag unsa, nga dili na mao ang patukuranan nga gisulti sa Biblia. Higala, ingon ana ang babae sa pinadayag kapitulo 17-18. Giingon sa pinadayag 14 versikulo 8, nagunob na sa ato pa, niabot ra yung panahon nga dadayag ra gyud ang iyang pagka makihilawason. Kanang pulong makihilawason, wa siya mupuyo nga usaray iyang bana. Saramay bana.
Tinuod nga iglesia, ang bana si Jesus, ning dawat siya og relasyon sa ubang Dios-Dios, sa ubang larawan, sa ubang dibulto. Muna'y kahulugan, anak. Wa siya magmatinud-anon sa usara ka buok mo nang hingalan siya mahugaw nga kaulag. Kagwapa niya, no? Ay, gwapa yun. Ang taong makakita niya na makaingon, lupig man ang atong makita as TV nga napulos make-up. Na may daghan atong makita as TV. Abi ninyo ka na makita ninyo sa TV, o makita ninyo nagpersonal, di mo kaila. Kanang wa lang sila magpabutang o pagwapas naong, di mo kaila. Kaya lahi naman ang inyong makita sa TV. Ang hilaban niyang, ang makita ninyo sa TV, labihan naman kagwapa. Pero duawa na sa ilang balay sa buntag sa iyo, dahil nilang mata. Di mo kaila, ano man. Sawa pa ang mga make-up, sawa pa ang mga pagwapa. Ang natural pa lang, dili pa ingon, anak, apan sana na kay may ikagasto man. Giingon ka na sa pinadayag 14.8, nagunob na. Now, kay nagunob naman ang pinadayag 18.4. Nag-ingon na, nadungog ko gikan sa langit ang tingong nga nag-ingon, gumawa kamo kaniya mga tao ko. Nagunob gani, ayaw pabilin sa sulod. Malumpagan ka. Aron di ka mo makaapil sa iyang kasalanan, aron di ka mo makaambit sa iyang mga hampak. Kay kana di ay muy igunon sa pito ka hampak. Babaeng bigaon, nagpainom sa binos iyang kaulag sa tanang kanasuran. Stibok kalibutan. Balik ta. Pinadayag 12, simbolo sa babaeng putli. Simbolo sa tinuod nga pundok sa Dios. Ang pangutana, unsa may kahulugan sa mga simbolo, pastor? Nagbisti siyag puti. Ang kahulugan, ang pagkamatarong ni Kristo. Ang pagtulunan ni Kristo sama sa puting kabayo sa pagtuon nato niini sa Pinadayag Kapitulo 6. Putli nga pagtulunan. Apa nagtindog siya sa bulan. Ang iyang bisting puti sa magsidlak sa adlaw. Unsa man ang adlaw o bulan. Ang simbolo na sa kahayag. Simbolo na sa pagtulunan nga gitudlo sa daang tugon o ang gitudlo sa bagong tugon. Maunang adlaw o bulan. Gitindugan. Sa ato pa, tumutuo gikan sa panahon sa daang tugon, tumutuo nga ris bagong tugon. Apan unsa man ang 12 ka purong-purong bulawan siyang ulo. Sa daan tugon, 12 ka tribo sa Israel. Sa bagong tugon, 12 ka apostolis ni Jesus. Nakita na ninyo? Gihulagway na sa Pinadayag 12 ang tinuod nga pundok sa katawhan sa Dios. Niambit sa pagtulunan sa 12 ka tribo sa Israel, sa ato pa pagtulunan sa Hudiyo nga mao ang Biblia. Og nidawat sa wali sa mga apostol, 12 ka apostolis nga maoy gipawali ni Jesus sa tibuok kalibutan. Munang kahayag sa iyang bisti nga puti og ang iyang pagtunob sa bulan. Now, ang gidescribe sa Bible sa Pinadayag 12, kining bayhana buntis. Sa pagbuntis na niya, ato sa nibasahon, ang Salmo 119, versikulo 5. Ang pulong gikan sa daang tugon o ang pulong ngaris bagong tugon mao ang kahayag sa atong kaluwasan. Minsayes kaluwasan. Kahayag sa daang tugon, kahayag sa bagong tugon, mao na ang pulong sa Dios. O sa Salmo, giingon na ni Salmista David, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil, kahayag sa akong alagianan. Wow! Ato nang nakita ang kahulugan ni ining babay. Si Ginoong Hesus, dunay 12 ka apostolis. Sa pagkakaroon, ang katawhan sa Dios, tumutuo sa gitudlo sa daan tugon, ug tumutuo sa gitudlo sa bagong tugon. Munay kahulugan sa babayeng putli. Na atong basahon na ning hulagway sa babae, ha? Pinadayag 12. Versikulo 1. Hangyoon na nako si Sangay Edwin. Ngari. Aron nga siya na mo, baya, hana si Sangay Edwin. Di, palihog, diri ka. Alang pagbasa, si Sangay Edwin lay atong pabasahon sa Chris, ikaw lay magkuano niya sa MC. Palihog ko, Sangay Edwin, atong parion siya aron iyang basahon ang tagaig microphone please, okay?
Pinadayag 12:1. Okay? Ngayon, Brother Edwin. Pinadayag 12:1. Ug ang usa ka dakong ilhanan hingkit-an dito sa langit. Usa ka babae nga siduluban sa adlaw, ug ang bulan sa ilalom sa iyang mga tiil. Ug sa iyang ulo usa ka purong-purong sa napulo ug duha ka bituon. Versikulo 2. Og nanamkon siya, og siya misinggit sa makasakit sa pag-anak, o ginsakitan siya sa pag-anak. Subayan ninyo ang description ha, kaya itong hubaro ni karon, kay pulos man ni simbolikanhon nga pinulungan. Versikulo 3. Og hikit-an ang usa ka laing ilhanan dito sa langit. Og aniya karon, usa ka dakong dragon nga mapula, nga may 7 ka mga ulo, ug napulo ka mga sungay, ug may 7 ka mga diadima sa iyang mga ulo. Versikulo 4. Ang iyang ikog nagaguyod sa ikatulo ka bahin sa mga bituon sa langit. Ug sila gipanalibay niya sa yuta. Ug ang dragon nagpahamutang sa tubangan sa babae nga haduol ng mag-anak. Aron iyang lamyon ang bata sa diha nga kini na tao. Okay? Versikulo 5. ug ang babae nag-anak sa usa ka anak nga lalaki nga magahari sa tanan nga nasod sa baras nga puthaw. Ug iyang bata gidala ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Okay, ato na yung anamo gubad ha. Unas tanan ang babae. Ang babae ato nang nahibawaan. Mauni ang description sa pundok sa katawhan sa Dios. Daan tugon, Israelhanon, bagong tugon ang mga sumusunod ni Kristo nga ning sunod sa wali sa mga apostolis. 12 ka tribus Israel, 12 ka apostolis. Duna nagtunob siya buwan, kahayag sa daan tugon o kahayag sa bagong tugon, bisting adlaw, nagtunob sa buwan. Nasabtan na nato na, buntis siya sa ato pa, gikan sa maong kaliwatan sa mga Hudiyo o gikan sa pundok sa mga tumutuos bagong tugon, nibutho ang anak sa babae. Ang uban mo ingon nga si Maria kuno ni. Dili, ang simbolo ni ning bayhana church, ato naman nagibasa kaganina sa 1 Corinto, Kapitulo 11, nga ang babae simbolo sa iglesia, ang panon sa Dios, daan tugon o bagong tugon, gikan sa maong katawhan, Hudiyo. Butho ang usa ka anak, nabuntis. Apan, sa pagkabuntis sa maong anak, na ay dragon, nagatang. Nga ang tuyo sa dragon, inig katao sa bata, patyo niyang bata. Igsoon, higala. Sa Biblia, bisag asa mo basa, pinadayag 12 ug sa ubang pangpasahe sa Biblia, gihulagway si Satanas nga mao ang dragon. Anas pinadayag 12, versikulo 7, paingon sa 12, ang kaaway sa Dios sa dakong gubat sa langit nga si Miguel ug ang dragon ug ang iyang mga manulunda. Now, ang iya pagkapildi niya sa gubat sa langit, matud pa sa versikulo 4, ang iyang ikog misapupo sa ikatulo kabahin sa mga bituon sa langit. Nagsimbolo nga 1/3 of the angels in heaven nada sa yawa, nada sa dragon. O gilabay sila diri sa yuta. Now, giatngan sa maong dragon ang maong babae sa iyang pagpanganak. Ang dragon baya, ang yawa. Apan ang dragon, muupirit lang na siya diri sa yuta nga mogamit og tawhanong gahom. Ang tawhanong gahom o yutanong gahom nga gagamit mao ang gingharian sa Roma, ang paganong Roma. Diin ang hari sa Roma nga hari sa Jerusalem, si Herodes, mo'y gigamit sa yawa aron patyon ang bata. Di man gusto si Herodes o karibal. Pagkadungog niya nga naaday hari, nga natao mo nang isunod ang mga manggialamong tao nga nagsunod sa bituon, iyang gipapatay tanang kabataan. Apan ang Biblia nagsulti kanato sa versikulo 5 nga ang maong bata sa gipanganak na kinis babae wa mapatay sa maong hari sa dragon, wa mapatay. Apan mi hari hinuon siya sa nasod, sa tanang nasod sa baras nga puthaw sa ato palig-on ang iyang paghari o kining maong bata gidala ngadto sa Dios iyang trono. Sayon sabton ang bata, di ba? Si Jesus patyon sa dayon niyang katao, apan giila karon nga mo'y hari sa mga hari ug mikayab siya sa langit. Now, atong padayonon ang wanay laing gahom nga gigamit
ang gahom sa Roma. Sa Daniel City, gisaysay sad ang Roma ang ikaapat ka mananap sa Daniel City. Ingon nga dragon. Og naanapod karon sa Pinadayag Kapitulo 12, gihulagway na pod siya nga dragon nga mangatang sa babae. Nga nagbuntis aron inig panganak na iyang patyon ang bata. Apan ang bata, salamat sa Dios kay si Jose gipakitaan sa manulunda og pananaon. Sibat Jo, sibat. Ang hari nagsugos mga sundalo na malay-balay. Tanan nga naay bata, giihaw ang mga bata. Gigiyahan sa manulunda, gidala ni Jose, si Maria, og ang bata nga si Jesus sa Ehipto, hangtod nga miuli sila sa nabalita na nga patay na si Herod. Og si Herod, nahibaw nato nga sa namatay na siya, si Jesus, giila sa mga tao, nga mao'y hari nga maunay mo restore sa kingdom of David. Abi nilag mauna na muluwas kanila gikan sa pagkadinaog-daog sa Roma, nasipyat sila kay dili man di ay manggugubat nga hari. Ang iyang ulisi nga puthaw mao man di ay ang iyang pagpanudlo sa paghigugmas kaaway. Mauna si Jesus apan wa siya magpabilin. Ni atong panahon ni Pilato, gipatay man gyud siya, pero nabanhaw siya og sumala sa Pinadayag 12:5, gibayaw ang anak sa maong babae, gisakgaw ngadto sa Dios sa iyang trono. Nasabtan tanan na. Apan paminawa. Wa man mapildi sa dragon ang babae, wa pud niya mapildi ang anak sa babae, ang kapungot sa dragon. Diri na paingon sa mga liwat sa babae. Sa may liwat sa babae. Mga tao nga midawat sa pagtulunan nga nagsunod sa anak sa babae. Ngunang Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 13. Og ang dragon migukod sa mga liwat sa babae. Migukod. Gilutos ang mga liwat sa babae. Ang mga tumutuo sa anak nga nikayab paingon sa langit. Nagsugod ang maong pagpanlutos sa Roman Empire pa, paganong Roma pa. Ato naman ang istorya sa inyo ni atong 4 horses, di ba? Gipanlutos ang mga Kristiyano, apanwa ang panlutos didto ra kutob, dili ka didto ra kutob sa paganong Roma. Nimpadayon ka na mismo sa panahon nga dunay hari ginganlag si Constantino. Nga katunga Kristiyano, katunga pagano ang iyang baruganan. Kay pagano mangyud siya, apan nakadaog man siya sa gubat, pinaagi sa insignia sa cross. May deklarar siya nga ang imperyo na sa cross. So atong matawag nga si Constantino, hari nga mistiso, pagano, mistiso Kristiyano. Kay gani, ang iyang interes ay namog away, Kristiyano ug pagano, usa na lang ta. Parihagod nako, pagano man ko Kristiyano ko karon. Apanon sa gihimo ni aron sayon dawaton ang relihiyon sa Kristiyano sa mga pagano. Gipangda ang mga simbolo sa pagano sa mga templo sa Kristiyano sama sa pagsimba nga di gyud makasimba ang pagano way dibulto. Kristiyano naman sila nga mga pagano, manimba po sila sama gihapos ilang naandan may dibulto yun. Diha magsugod na og ang uban pang mga pagtulunan nga ginganlan natog wala na gitudlo sa Biblia, apan gipadako na lang sa simbahan. Now, pagpahawa ni Constantino sa Roma, gibili niya ang iyang katungdanan sa Roma ngadto sa obispo, ang pangulo sa simbahan. Samtang iyang gitukod ang laing kapital dito sa Byzantium, sa Turkey. Ginganlan niya kini og Constantinople. Mao na ang lugar nga ginganlan karon og Istanbul, ang kapital sa Turkey. Pagbiya na diha, midako pag-ayo ang gahom sa obispo sa simbahan sa Roma. Kay siya may nagdumalanas katungdanan ingon nga hari ug pari. Munang ni samot ang paglukop sa mga pagtulunan nga diha magsugod ang paglutos na sa mga taong Kristiyano nga mo insistir gyud tuos Biblia bisan pag gibadlong na sa relihiyon nga gigamhan sa kagamhanan. Di na mao.
Gispang sunog sila. O ang pagsinunugay o paglinutusay, mao na hinungdan nga nanagan ang mga Europeans sa kabukiran. Dito sa kabukiran, ilang gihubad ang Biblia sa pinadayag 12, 14, paingon sa 16, gilamoy ang maong pundok sa katawhan sa Dios, gitaguan sa kamingawan, sulod sa gidugayon nga 1260 kakatuigan. Gikan sa tuig 538 hangtod sa tuig 798. Gibase ka na nato sa atong gihisgutan na nga paghubad og tagna nga ang usa ka adlaw sumala sa Ezekiel 4:6 simbolo sa usa ka tuig. Nagsugod nga ang hari nga maoy nahimong pari, ang pari nga nahimong hari, siya na'y nangulo simbahan, ang kagamhanan nag-adaptar og relihiyon og ang dili motuo sa gisulti sa simbahan, bisag supak na ni sa gisulti sa Biblia, gigukod nila. Mananagan ang mga tao ni nagpailaw, wa madayag ang mga pundok sa katawhan sa Dios sa labing daghang mga tao, wala sa sibilisasyon, dito sila tagos kamingawan, anang kadugayuna. Muna higala nga, kung imog yung subayon o saong pag-ilas katawhan sa Dios, ang katawhan sa Dios, nawala sila sa mapa sa makadiyot. Say nawala sa mapa. Nagtago-tago, nga naman nagtago-tago man. Lutuson man, og niya sila sibilisasyon. So pagtago nila, ilang hubad ang mga Biblia sa pinulungan sa mga tao. So, niya ang paagi nga mailhan mo ang pundok sa katawhan sa Dios. Lain na po ng paagi sa pag-trace up, sama sa atong gibuhat dito sa upat ka mga kabayo. Mao niya paagi yun, mailhan mo ang pundok sa katawhan sa Dios. Ang mga liwat sa babae nga buntis, nga gigukod sa dragon sa 1260 katuigan. Numero 1, nga karakteristik na ining punduka, nagtudlo sila sa kamatuoran. Meaning, Biblia ilang giwali. Wa sila mudawat sa simbahan nga gisimbugan na ang ilang pagtulunan sa tradisyon nga gihimo lamang sa mga tao o gipadako bisag wa nay pasikarana sa Biblia. Munay ilang number 1 nga kinaiya. Nagtudlo sa kamatuoran. Number 2, mibutho ang pundok nga tinuod sa Dios. Balik sa sibilisasyon. Human sa 1260 katuig. Sa ato pa, sa 1260 katuig, natuman ang giingon sa pinadayag 12 nga gilamoy sila sa kamingawan sulod sa gidugayon nga 1260 katuig. Apan, pagkahuman sa 1260 katuig, may balik sila sa dayag. Kay mo man ang panahon nga ang mananap nga mapintas na samaran sa samad nga ikamatay siyang ulo, maupo ng panahon nga may butho ang printing press o pagbutho sa printing press, ang primero nga libro nga giproduce sa printing press mao ang English Bible. Og humaniana, wa nakapugni ang tanan tao makagunit nagkopya sa Biblia tungod kay daghan naman ang gipaimprinta niini. So, mibutho ang pundok sa Dios human sa 1798. Kay natago man sila sulod sa 1260 kakatuigan. Mao na ang nahitabo after napasahon tani pinadayag 12 the city. Ug ang dragon na puno sa kaligot-gut batok sa babae, ug miadtos pakigubat batok sa uban niyang kaliwat, nga nagabantay sa mga sugo sa Dios, ug nagabaton sa pagpamatuod ni Hesus. Ayaw kalimti, kanang pulong iyang kaliwat. Gigukod sa dragon ang kaliwat sa babae. Sa in English pa na, the dragon ran after the remnant of her seed. Ang kaliwat sa babae, meaning ang mga tumutuo nga ning adaptar sa pagtulunan nga gibarugan sa babae ang pagtulunan gikas daan tugon hangtod sa pagtulunan sa bagong tugon tibuok Biblia gigukod sa dragon. Ang kinaiya ni ining mga katawhan sa Dios, number 1, na nagbantay sila sa sugo sa Dios. Ang uban moingon wa nay sugo, pero ang katawhan sa Dios nagbantay. Ikaduha, nagbaton sa pagpamatuod ni Hesus.
Dili pagpamatuod ni kinsa na lang dihang alana sama anang naas Davao. Dili. Unsa may kahulugan sa pulong kaliwatan. Ang kaliwatan nagpasabot pareha sa urig. Apani anas ulahi. Ngunay pulong remnant kun kaliwat. Pareha sa giliwatan maura gihapon pero ni ana sa ulahi. Muna mo ingon ta nga kining bataa pareha ginignaong sa apuhan. Ana. Ang iglesia karon nga tinuod pareha o gituuhan sa iglesyang karaan. Katong gilutos mo nay pulong. Now, after 1798 ay katulo. Pareha sa urig. Muna ikatulo niya. Kung ang urig sama ni Moises, sama ni Daniel, sama ni Abraham, nagbantay sa bado ang iyang liwat. Nagbantay sa bado. Si Kristo, ang mga apostolis, nagbantay sa bado. Unya, kini pong mga tawhana, nagtuo po ni nga si Kristo mubalik. Nagpaabot sa atong bulahang paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Kristo ang atong dakong Diyos ug manluluwas. Ang pulong mubalik sa in English, ganlang nag-advent. Muna, kaamgo mo, ang ngalan sa katawhan sa Diyos sa kaulahi ang mga panahon, mga Adventista. Sa kahulugan, mga tao naghuwat sa nisaad nga mubalik siya. Muna'y ikaupat niya nga karakteristik. The Advent, ang pagbalik. So, muna'y ikaupat niya nga kinaiya. Number 1, nagtudlo siya sa kamatuoran. Number 2, miboto siya human sa 1798. Number 3, sama siya sa karaan, mga Adventista. Ug lain pa niyang kinaiya, ilang sundon ang sanglitanan sa Ginoo. Gibautismuhan, nga gituslob ang lawas sa daghan tubig. Naapay laing record sa Biblia. Sa Buhat Kapitulo 10, makakita ta nga ang Etiopiahanong eunuch dako kayog ranggo sa dako kayong gingharian sa Ethiopia. Kining tawhana nakabig gibautismuhan ni Felipe sa daghang tubig. Sama kang Juan Bautista nga namautismo sa suba sa Jordan. Sama sa mga apostolis nga namautismo sa mga tao sa dapit nga daghang tubig. Ang katapusang iglesia, ang liwat sa babae, gipasiguli nila ang pagtulunan nga ang lawas ituslob sa tubig. Wa na sila sa tradisyon nga ang bautismuhan batang gamay, wisikan lang or buuan lang, unya pahiran lang ang agtang. Tradisyon na, di na biblikal. Apan gingala na sa simbahan og sakramento. Sakramento meaning balaan, pero dili gikas Biblia. Gipadako sa simbahan, gisunod sa mga tao, og abis mga tao, mao'y tinuod. Basahang Biblia, di ay mao. Balik ta. Okay, so samas original, unya magbautismo pod nga ituslob ang lawas, unya nagbantay pod sa adlong Sabado. Kay si Jesus nagsuti man sa mga tao Sabado ang adlong ipabulay. Sa Lucas 4:16 mabasahan nato nga milusan siya sa sinaguga og misimba sumalas iyang nabatasan pertin daghanang tekstos Biblia. Makakita ka 84 ka Sabado ang na-record sa Biblia nga si Pablo pagkahumana si Jesus mikayab paingon sa langit anang kadugayon nga hapit magduha ka tuig. Sabado gyud ang simba sa mga apostolis. Wa gyud simba nga Domingo nga na-record sa Biblia. Hinumduman mo, matod pa sa Exodo 20, versikulo 8. Pasaha, Brother Edwin. Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay, aron sa pagbalaan niini. Apang adlaw nga ikapitumi o sa kaadlaw nga ipapahulay, alang kang Hiyuba nga imong Dios. Ang adlaw yung ipapahulay, ang adlaw yung igsisimba, aron may panahon ta para sa pagduol sa Dios, ang adlaw ikapito sa semana, sumalas Biblia, ug munay gibarugan ni Kristo, munay gibarugan sa mga apostolis, munay gibarugan sa mga patriarka, munay pagtulunan sa babae sa pinadayag 12.
ang tinuod nga pundok sa Dios. Unom kaadlaw gibuhat sa Dios ang langit ug yuta. Apa nagdugang yun siya usa ka adlaw kada semana. Wa naman siya gibuhat. Ang Henesis 2, 1 hangtod sa 3, igo lang ginanang tugaan nato nga humana sa Dios buhata ang tanan. Henesis 1:31, nakita niya nga ang tanan maayo kaayo. Apan pagka ikapito ka adlaw, wa na siya mubuhat, wa na siya moingon, mahitabo na pud ni kay sa iyang pulong mamutho raman iyang pamuhat. Apan ang Henesis 2, 1 hangtod sa 3 nag-ingon, gipahulayan niya kini, gibalaan niya kini, og iya kining gipanalanginan. Munay naka-espesyal sa Sabado. Kawa may laing adlaw nga tulo ka buok iyang gibuhat. Gipanalanginan, gibalaan, gipahulayan. Sabado na, way lain, Biblia. Muna ang kinaiya sa anak sa Diyos. So, nagbantay sa adlaw ikapito. Ikatulo, alain pa, ang pagtulunaan ni ining pundok sa katawhan sa Dios, ang pagtulunaan gyud nga gisulti sa Biblia, ang pagtulunaan nga giwali ni Hesus og sa mga tinun-an nga ang taong namatay wa sila sa langit, wa pud sila sa impierno human sa ilang kamatayon. Naa sila sa ilang lubnganan naghuwat sa pagkabanhaw. Mauna ang pagtulunan sa mga katawhan nga nagtuos Biblia. Nagtudlo nga ang kamatayon katugra. Way namatay nga naghimaya na, nag-aliluya na sa langit. Wa po'y namatay nga naglangoy-langoy, nagsinggit sa kainit sa impierno. Wala. Ang tanang namatay, matarong dautan, tuas lubnganan. Mabanhaw lang sila ang matarong pagbalik ni Kristo. Apan mabanhaw pod ang dautan human sa 2,000 ka tuig sukad sa pagbalik ni Kristo, aron ihatag kanila ang ikaduhang kamatayon. Munay pagtulunan sa pundok nga iya sa Dios. Ingon ana ang imong pagpangita sa iglesia. Basahan ni Brother Edwin. Ang tinuod nga iglesia karon magtudlo sa mao gayud nga pagtulunan nga gitudlo ni Hesus diri pa siya sa yuta. Munay iya sa Ginoo. Tanawa, unsay gitudlo sa pinadayag 12 di city. Unya ang dragon na suko batok sa babae, ug miadto siya pagkigubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babae, sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios, ug naghupot sa pagpahimatuod bahitungod kang Hesus. Ug ang dragon mibarog diha sa baybayon sa dagat. Bayon sa dagat, naana po siya. Ang iyang gahom na dayag kibalis daghan tao. Mga tao nagtamod kaniya. Ang tinuod nga iglesia sa Dios nagbantay sa iyang kasuguan. Basahan Santiago 2, versikulo 10. Kay bisan kinsa ang magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan makalapas siya sa usa ka bahin niini, siya mahimong malilipason sa tanan niini. Kaya ang tanan mga tao ba ang moingon wa nay kasuguan, sama sa kung giingon ninyo na atong isang gabi, ug inyo nang sinsiyohon na makak di ay, wa magsultig tinuod nga naman, siyam ka kasuguan ilang gibantayan. Ang uban nga, di sila mo simbag Dios, unya, di sila mo simbag laing Dios, kitahod nila ilang amahag inahan, di sila mangawat, di sila mamakak, di sila manapaw. Ang siyam ilang gituman, ang wa na rin natumana, ang usara, ang Sabado. Apan ang Biblia mo'y nag-ingon, ang masinupakon sa usa, masinupakon sa tanan. Munay gisutis Biblia. Sumuning mga ilhanan sa mga katawan sa Diyos, nagbantay sa kasuguan. Walay nagbantay Domingo nga tuas langit. Magbasahan pinadayag 19:10. Unya mihapa ko sa iyang tiilan, aron unta sa pagsimba kaniya. Apan siya mingon kanako, aya pagbuhata kana. Ako may usa lamang ka masig kaulipon uban kanimo ug sa imong kaigsunan nga nagkupot sa pagpahimatuod ni Hesus. Mo'y simbahang Dios, kay ang pagpahimatuod ni Hesus mauman ang espiritu sa Duha propesiya. ka butang gisgutan ana. Number 1, ayaw gluhod sa dili tinuod nga Dios. Taura or dibultura ayaw. Ikaduha, ipamatuod gyud ang imong gitudlo pinaagi sa espiritu sa propesiya, ang pulong sa Dios. Mauro na. Munay gipasabot niya. So na ang mga ilhanan sa katawan sa Dios. Ang ikalima, naapod kaniya ang espiritu sa propesiya. Di pud mo kakitag laing pundok higala karon nga nag-specialize gyud sa propesiya. Mga hitabo nga gisulti sa Biblia wa pa mahitabo apan nakit-an natong katumanan karon.
na ba mo'y laing pundok na batian nga nagwaling ingon ana? Ato na padayon no na, mao na ang katawhan sa Dios. Mo na ingon sa Mateo 28:19 hangtod sa 20. Busa panlakaw kamo, o paludluan ninyo ang tanang mga nasod, nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Mao ginay trabaho sa Dios. Walihan ang mga tao ang makasabot og mudawat bautismuhan. Ang dili makasabot og dili mudawat, matud ato naman ang gibasa sa Marcos nga Marcos kapitulo 16, ang mutuo og magpabautismo mamaluwas. Apan ang dili mutuo malinaglag sa silot. Paminawan magtudlo kanila. Makatudlo kanila, managbantay sila sa tanang mga buta nga gisugo ko kaninyo, o ganiya karon, ako mag-auban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao nang atong gihimo karon. Nagtuota nga ang Dios gyud nagpadala kanato. So muna nang mga ilhana natigom na. Usa siya kakalihukan nga milukop sa tibuok kalibutan. Munay iya sa pundok sa Dios. Dili kay dinhira, dili kay sa usara ka nasod, wa magtinir og usa ka ngalan sa usa ka nasod, kundi tibuok siya kalibutan. Apay lain niyang ilhanan. Unsa man ang gidaan niya sa kalibutan nga mensahe, ang mensahe sa tulo ka manulunda, ug di ko nala na sinsiyuhon kaninyo, kaya ato naman ang inisgutan, ang mga mensahe sa tulo ka manulunda, naghisgot sa mga pasidaan, nga di kita mudawat sa markas mananap nga mapintas, nga mao ang tugbang sa silyo sa Dios. Adlaw ang igpapahulay mo'y silyo sa Dios, ang markas mananap nga mapintas, ang tugbang sa silyo sa Dios. Ang lain nga adlaw ang igpapahulay. Muna hisgutan sa Biblia, busa sa Pinadayag 14:10 nag-ingon, siya magainuubsab sa bino sa kaisog sa Dios, nga gitagay sa walay simbog nga kupa sa iyang kaligutgot. O pagapaantuson siya sa kalayo ug asufre, nga tubangan sa mga manulunda nga mga balaan, o sa tubangan sa kordero. may linugdangan ang pagsalikway sa kamatuoran. Dili ang Dios moingon nga mumanay imo, hala, entitled ka, dili. Sama sa kong giingon sa miaging simana, sa tanan nga dunay gahom nga mahimo gud niya bisan unsa, wa nay makulupig sa Dios. Naamang kaniya ang tanang gahom. Ug pugson gyud niyang tao mahimo niya. Ang nakanindot sa Ginoo kay bisag unsa niya kagamhanan, nga way butang nga dili niya mahimo. Ang di ra gyud niya himuon ang pagpugos nimo nga dawaton nimong kamatuoran. Kung imo ginang dawaton, malipay siya, tagaan ka niya sa ganti. Apan kung dili gyud sa nimo dawaton, dili siya mo pugos nimo, pero may konsekwensya mangguna. Ang pagsalikway nimo sa kamatuoran, sama ra nga wa nimo dawata ang kaluwasan, na siyempre ang dili maluwas tungod sa iyang pagsalikway. Ato ni padayonon, muni ang kinaiya sa mga katawhan sa Dios, nagwali sa mensahe tulok ka manulunda. Unya ni apagilain ato ning ibutang ang ika-8 ka paagis pag-ila sa katawhan sa Dios. Nagwali sila sa mga tao sa mensahe nga ang atong lawas templo sa espiritu. Dili nato hugawan sa mga butang nga gidili sa Biblia. Kay ang muhugaw sa atong lawas, ang muhugaw sa lawas sa gidili sa Biblia, laglagon sab sa Dios. So unsay giingon sa Dios, ibutang nas inyong lawas, kanana, imnana, mo na ato. Apan kung ingon ang Dios ayaw na, unya imong gisupak, ang konsekwensya mabat na nimo sa diyang naa kanay mga balatian ugma. Apan ang mensahe sa Biblia nag-ingon nga ang katawhan sa Dios mutudlo sa mga tao sa kondisyon sa lawas nga gitudlo sa Biblia. Muna ikawalo, ang ikasiyam higala. Ingon dire, kining mga tawhana gamay nga pundok, dili dako. Matthew City 3:14 ug Lucas 12:32. Ang buti pasabot ana nahibawong Ginoo nga bisan pag pwede niya, tanang tao pwede niyang pugson, aron ang tanan mo alagad niya, kay di man yun siya mapugos. Nahibawag yun siya po, kay napadayag naman niya sa Biblia, daghan ang gitawag, apan jutay ra ang pinili. Ang iyang punto,
nga daghan ang giwalihan jutay ray nanawat sa mensahe. Ingon ana nasukad kaniadto mao sa gihapon na karon, mao po na gihapon hangtod pagbalik sa Ginoo. Mao na mga kaigsunan nga gisulti sa Biblia. Ang pulong nagpasabot nga ang tigi dili kunti sa padaghanay, dili kunti sa pagwapuhay simbahan, dili kunti sa padatuay sa mga membro, dili pagbarog sa kamatuoran. So nagtudlo ang siyam niya nga pundok nga siya gamay nga pundok. Higala nga ato maning kuha gikas Biblia. Kay duhara kababay ang gisgutan sa Biblia. Dili linibo, dili daghan. Usaray tinuod ang labing daghan bakak. Kay kinigong babae sa pinadayag kapitulo 17-18 ginganlan kini siyag inahan. Daghan siyag anak. Ang babae sa pinadayag 12 inahan mampud apan usaray ang anak. Apan daghan pud siyag kaliwatan nga gilutos ang mga sumusunod kibalis iyang anak nga gilutos sulod sa gidugayon nga 1260. Apan kini nga babae daghan siyag anak, meaning daghan og na nagsunod sa iyang pagtulunan nga ang kahulugan nakainom sa bino sa iyang kaulag. Ang pulong bino pagtulunan kana. Muna giingon ni Ginoong Hesus sa Juan kapitulo 8. Ang makainom sa tubig nga akong ipainom dili na siya uhawon. Ang usay but niya pasabot ana, ang mudawat sa akong pagtulunan di na siya mangita paglaing pagtulunan. Apan ang nakadawat sa pagtulunan sa babaeng bigaon nangahubog. Mutuo nga mubalik ang Ginoo aron kwaon ang mga aron banhaon ang mga patay, ha? Mutuo balik Ginoo banhaon ang mga patay. Apan moingon pud pagsulti nga ang mga patay tuan na sa langit. Kisa pa may kwaos Ginoo tuan na sa langit. Kuha ninyo? Di ba hinubog nga istorya? Sa hinubog. Nagtuo sa giingon sa Biblia. Mobalik ang Ginoo aron banhawon ang mga nagtuo kaniya. Dalhon niya sa langit. Apa nagtudlo sad nga ang mga patay tuan na sa langit ang matarong. Kisa pa may kwaos Ginoo tuan na dito. Sampul lang nahigala sa hinubog nga pagtulunan. Wa na matunong. Ang hubog, dili naman matunong ang istorya. Ang gitudlo, mauna ang pipila sa mga pagtulunan sa babae. Nga naadya. Ang espiritu o ang pangasauunon, sumala sa pinulungan nga mabasa nato sa Pinadayag 22 City, basaha. Ang espiritu ug ang pangasaw doon nagaingon, umari ka, ug siya magapataningog. Paing na siya. Paing na, umari ka, ug ang giahaw pariya, ang may tinguha, paim na sa walay bayad nga tubig, nga nagahatag sa kinabuhi. Higala. 12 kagabi. Ang inyong nabati nga tingog alang sa inyong kasayuran, gipangulitawhan kamo sa Dios. Gipangulitawhan kamo. Nagsulti ang Dios pinagi siyang mensahe nin si Manaha, gigugma mo nako. Unsaon man ninyo pagtubag ang iyang pagpangulitaw ninyo.